Gitubag ni Pablo ang mga sumbong batok kanya. Gawa Kapitulo 24 versikulo 10 hanggang 23. Pagkahuma ni adto, gisinyasan sa gobernador si Pablo nga mao na usab ang musulti. Ug miingon dayon si Pablo, nahibaluan ko nga dugay na ikaw nga maghuhukom niini nga nasod. Busag ikalipay ko ang kahigayunan sa pagpanalipod sa akong kaugalingon dinhi sa imong atubangan. Kon imong susihon, mahibaluan mo nga 12 pa lamang kaadlaw ang milabay sukad nga miabot ako sa Jerusalem aron sa pagsimba. Kini nga mga Hudyo wala gayud makakita nga nakiglantugi ako kang bisan kinsa o nagsamok ba hinuon sa mga tawo didto sa templo o sa simbahan sa mga Hudyo, o sa bisan asang lugar sa syudad sa Jerusalem. Dili gani nila mapamatud-an kanimo nga tinuod ang mga sumbong nila batok kanako. Apan ang akong angkunon sa imong atubangan mao kini, ang Diyos sa among mga katigulangan ginasimba ko sa pamaagi nga matudpa niining mga tawhana, iya kuno sa osa ka sayop nga pundok. Apan ako nagatuo usab sa tanan nga nahisulat sa kasuguan ni Moises ug sa tanan nga gisulat sa mga propeta. Ang akong paglaom sa Diyos samara usab sa ilang paglaom, nga ang tanan nga mga tawo, maayo ug dawtan, pagabanhawon niya. Busagi tinguha ko kanunay ang pagbaton ug limpyo nga konsensya atubangan sa Dios ug sa tawo. Human sa daghang mga katuigan nga nahilayo ako sa Jerusalem, mibalik ako didto aron pagdala sa kwarta nga hinabang alang sa akong mga isig ka Hudyo ug aron makahalad usab ako sa Dios didto sa templo. Ug didto naabtan nila ako nga nagahalad pagkahuman sa akong pagtuman sa ginaingon sa kasuguan mahitungod sa paghinlo. Gamay lamang ang mga tawo didto ni adtong panahuna. Og walay kasamok. Apan may mga Hudyo didto nga gikan sa probinsya sa Asya. Sila untay mo atubang kanimo kon may sumbong man gayud sila batok kanako. Apan tungod kay wala sila dinhi, pasultiha ang mga tawo nga ania dinhi karon kon unsa nga sala ang ilang nakita kanako ni adtong gisukit-sukit ako sa korte. Kay wala ako'y lain nga gisulti samtang nagtindog ako didto gawas lamang niini. Gikihan ninyo ako karon tungod kay nagatuo ako nga ang mga patay pagabanhawon. Tungod kay daghan ang nahibaloan kaniadto ni Felix mahitungod sa pamaagi nga ginawali sa mga sumusunod ni Jesus, gihunong niya ang bista. Miingon siya, hukman ko unya kini nga kaso kon mo abot na dinhi si Commander Lysias. Pagkahuman gimanduan niya ang kapitan nga pabantayan si Pablo, apan hatagan usab siya og gamay nga kagawasan, ug tuguten ang iyang mga higala sa paghatag sa iyang mga panginahanglan.